Ma, ano uma? Yung bag. Pag-amping dito ha, pag... Padapling Inday! Kalasada man hindi ba padapling? Ano sa'yo mauuya? Yan naman eh. Yan naman eh. Unsa na orasa? Alas City na kapen, klase na namoron. Present sir! Unsa man inyong idea nga atong itapik karon? Ma, umat mo kay ma ha. Yan, happy uman eh. Ma, ano uma? Happy uman eh. Diyan sa naka, magluto sa ko ha. Pa, padali na pa, oy. Maliit ako pa. O, dra, hapit mo na. Dali, butog yun. O, kanina si Tanhaw. O, sarap. Parang yun. Isaw na ko, pagkaon pa. Problema na, ni mo, naman kay Baba. At na ko pa. Ni, yung bag. Pag-amping dito ha, pag... Ako pa. Pag-kiat-kiat dito. Ano anak? Kaon! Pupuso pa. Padapling Inday! Kalasada man hindi ba padapling? Ninawa umaman, iuman na plan. Yanan. Kasayo ba gitudlo si mong ginikanan Inday oy! Ano sa'yo mauuya? Yan naman eh. Yan naman eh. Oh, agyanan! Naram ninakuya ang pupo ni Moy. Ipit ang kapitay! Ipit oy! Huwag ito lusutan eh! Ipit yun! Taas sa mong bakasyon. Wagi mong masulit bisag taas na kaayong adlaw. Daghan na ra bag assignment dihatag di sir. Unsa na orasa? Alas City na kapen, klase na namoron. Daghan na ra ba si Boy Aslong dog, si Boy Bamba, mga bright kayo to. May lag dito kay numdum si sir sa iyang gipa-assignment. Patay ko ani wara ba to na kumakuan gyud. Patay ko ani. Okay class, mag-roll call ta. Boy Igham, Present sir! Boy Lagom, Present sir. Boy Aslam, Sir. Boy Negro, Present sir. Girl Bambam, Asa karon si Boy Bambam? Wa ba ka tumamurikat sa kulon? Basen. Ara si Ray. Yeah. oh, Girl Bambam, nga nang layit man ka? Yan, yan util. Yan, inumat ni mama na iukat niya uyat na plan. Ken. Ano ukat niya uyat to nga? Mamaya to. So, kompleto naman ta class. Unsa man inyong idea nga atong itapik karon? Sir, tao. Yan, hayop. Sir, bagay. Bagay. Bagay yun. Bagay mo. Wala ka. Hilo mo ay! Wala dyan mo nakatagaan ninyo bisag usa.
Tagaan na lang tamog klo. Unsay pinakabigaon nga subject? Math, sir. Math, baya. So sige, magliksyon ta about og mathematic. Right, makaayo kong math, buyas long. Grabe, lagi. Ka mag-exam si sir. Sa math, usari ako si Piat John. Lagi, usari rung ako. Uy, negro, 10 plus 10. 9-10, sir. Sayo. Tawa mo. 19 bitaw. Sayo po. Yan naman. Tawa mo nun. Yan naman. Lamaw. Ingon bitaw ko ganina nga usari sayop na ko taga kuha ni sir. Kanada 10 plus 10. Akong answer 9-10. Ilang day? 10 plus 10, di ba 20? Nga akong answer 9-10. Usari mo. Kamu mo'y bugot. Girl Bam Bam. 1 plus 1. Ang kayo na sana. Min. Pugo niya. Nagkao si paborika sa kulot. Manong 11 man imong tubag, Girl Bam Bam. Ang answer, 1 and 1. Sir, nakaigit si Boy Abu Aslom. Nagkaigit yun. Tanawa. Nagkaigit. Tawa. Ya, yan ang maho. Baka ko utapasin. Oo ka ba eh? Eh.